kabalo unsay naa de sunahan ug unsay klase sa dapit nga puerto. Pero ni suod gihapon mi. Di ni siya ordinaryo nga lugar, mission ni, di ni bakasyon para ni sa among mga kaigsuunan nga higaunon dito sa sitio Malinaw. Lisod ang dalan, struggle pero bugat po ning mission nga among gipasan kuno nay. We take this a responsibility. Kita na to ang mga kabataan dinhi nga uhaw kay sa nga tanan. Before entering this place, we pray, no? Kahadlok pero mas dako ang pagtawag sa faith over and first view of community. Bago para namo pero ang ilang kinabuhi mao ni siya. Saka ang imong makita or among makita dinhi napita. Ngano nga walay nakaadto pa dinhi sukad, no? And dili sa yun ang among nasinati. Taas nga biyahe labaw sa tanan wala gyud kay first time namo ni nakita. So niining dapita mga higala among nakita ang pagkausab. We see transformation on us. Ug karon nangayo mi og tabang dili ni sayon nga mission. Bisag dunay kahadlok pero mas dako ang gugma nga among ipadayon kini. Ang ilang paglaom naa sa atong mga kamot hinumod mi na kanunay, no? Dili sila layo ug di sab nato ni kalimtan mga kaigsunan. Gitawag mi sa Ginoo para moadto ug moserbisyo sa tinud-anay nga misyon. Kung asa ang panginahanglan didto mao ang ato nga prioridad. Pwede sab ka mamahimong kabahin niini nga mission. Kung di ka makaadto, pwede ra gyud nga makatabang ka pinagi sa ginagmay nimo nga mga tabang sa bakana mga in kind or in donation. Suportahi ang among mission ug tabangi mi sa pagtukod ug kaugmaon para sa mga kabataan niini nga dapit. We don't know what's ahead of us. Nahadlok pero mas dako ang amo nga rason why we keep on doing this, supporting our lumad brothers. Ang among nakita dito dili gid namo ni siya malimtan gumikan sa katahom sa mao nga dapit. Dili para ni namo, ha? Numduman nato ni para ni sa ato mga kaigsunang mga lumad sa mga kabataan. Kung dili ka makaadto, mo na akong giingon nga san lang gyud sa imong tabang. Kay we are very willing to accept that, no? Kini nga lugar, remember wa pa namo ni nadtuhan unang higayon pag ginamo ni nga nakaanhi diri. Again, as what I have said, dunay kahadlok pero naapod ang paglaom para ni sa atong mga hinigugma nga mga higaon. Again, wa mi kabalo kung unsay naa sa unahan. What awaits us there, wa mi kabalo ug unsa kalisod ang dalan pero amo ginisulayan, no? Kalayo sa biyahe, no? Grabe kalayo ang biyahe, guys.